karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Si Isa karon. Hindi mo kau galing yung utok ang kontrola. Dili ka Ginoo nga mahimo nimong kontrolon ang tanan. Ang saangay bayran. Si Isa gyud. Gikapoy na ko niyong tanan. Nagpalayo na ko ninyo pero inyong yapon ko sa bukon. Wa ko mahibaw ko na hain si Kent. Kana ang ibutang si mong utok. Oh, Imo na problema ang pagpangita si mong bana. Kay imo siyang bana og dili ako. Kung dili nimo siya gunitan, imo nang sa og dili ako. O kayo pagunahon na ang musugot mo mahimong kabit si mong bana. Busa unungin ako ninyo. Dili na ko gusto makakita niyong tanan. Ni Hans, ni Bo, o ni Kent. Hatagi ko niyong kalinaw. Gusto ko mag-inusara sa akong kinabuhi. oh. Nasuko siya. Hanggang ako. Animal ba ni mong manulti, oy? Ikaw ang animal, Claire. Palayo mo na kong tanan. Hello? Hello? Panuway! Ah! Hala, ma'am. Oy, ayaw ilabay tao ng ako cellphone, Buhay ma'am. pang buod ko na ako ng ilabay! Na ako man na. Hala ka. Uy! Mahal! Awala. Sila ka na praning ka, praning. Sa to? Praning ka! Oh, pastilan ka looy sa akong cellphone! Kamong tanan ang praning! Hoy! Giunsa man tao kapag padakos imong ginikanan, Ma'am Claire, oy! Mura man kag kanang nag-tripping ka na adlaw! Unsa ba ka? Pabuglo ka? Ha? Oh, sige, buglua! Kakita ka ini! Ha? Ha? Kutsilyo? Oh, kutsilyo de! Oh. Yeah, mag-utan-unta ko para nimo, pero praning man de kang buanga ka. Hala, di ko mo silbi nimo, oy, bahala ka. Paningkamot ko sa imong kanon kay giguba ni mo ako cellphone. Bisit! Wah, ikaw rin nagdagbuiset sa imong kinabuhi, ma'am. Mga panuway mo! Oh, sige, panawag kanunay anang mga panuway. Patapo ka aron nga musamot kag kasuko. Unya mabughat ka. Unya magdugo ka. La, sige. Asa ka? Da, magpalayo ko ni Baay! Kandahan ko, papagan man sa taniwa ang pagwala diha. Mura magkakilong buang. Tamoy mga buang! Ala, sige, pag-isog ka! Mga animal mo! Animal! Mga animal, sige, mga hayop! Kanang tao nga, nagpataka lang o pamanghag. O ikaw na! Asan? Ang hayop! Asa ka, asan? Ay, bahala, magpalayo lagi ko ni mo, kaya nalimunyuhan na kayo. Tamo ang mga demonyo! Mga sungayan! Ah! Nahilo na si Isa. Oh, may mikawas. Ginoo. Tabag. Oh, si Isa. Pero sa bukod pa ako nila. Gikapoy na ko nila, Lord. Gikapoy na yun siya mo. Ay, Isa! Ay, sunoy! Kaya sunoy si Hans! Oh, niasap si Kuya Hans. Sige, Lord. Ay, dili may mong makitaan ko ni Kuya Hans. Hatagan ko lang unang kalinaw si Ayas. Ay, kinahanglan mag-antos ng una ka sa pagtago din sa suod sa bahay. Salamat, Lord. Nya, Kuya Rabakun, muanhi sa dress bahay. Nga naman. Ako masang kiingnan nga niya si Elsa, no? Unya, amigo man na sila si Elsa. Ang ako lang, kung muanhi sa aron mangumusta ni Elsa. Unsa, lo? Mao ba, lo? Eh, kung muanhi sa dong Hans, ayaw lang sa pagtubaga. Panira lang sa bintana. Oo, lo.
Salamat kayo si mong pahimang nolo. Lisod sa kaayo ko na mahibaw si Hans kaniya ka. Mauna yun ang higayon nga mamutos na ko og palayo ining tapita. Dili na mahitabo, lo. Dili na nako tugutan. Mag-amping ko nga dili ko ni makitaan din hi. Lo? Lo, tingog rin ni Hans. Tago mo sa sod ni Bibi. Mayo kay natuog pa na si Roman. Oo, lo. Ay, lakaw na. Lo? Ayaw lagi una og mata, Roman, ha? Si Kuya Hans yun ang biduol sa payag. Dili lang unta siya mahibaw nga nasa sod si Ayasa. Ay, mabalik na ko sa bahay dong Hans. Ay! Hain man si Elsa, lo. Nangita siya ni Elsa. Gusto lang ko mangusta ni Elsa, lo. Ay, naun siyang matalo nga may laktaw man. Abi man ako dili to tinuod ang iyang gisulti nga mobalik lang sa syudad. Ha? Milakaw siya nga, wa man ang hidi mo? Ay ambot adto niya oy. Mura man og. Wa siya siyang maayong pangunahon na. Ay nag-away manggud siya sa amahan siyang anak. O nagitawgan tingali maungan lakaw. Mao ba? Ay, naringaw ra ka og sore-sore dito dong Hans, ha? Tuara ni Ayisa nga akong nahuna, lo. Naun siya masating payhana. Nganong kalit magnawa? Tulogid sila nga nawa, lo. Si Ayisa, si Kent, ug ang anak ni Claire. Ay, pasilan. Pero ang bata, gidaan yun to og tao. Kaya dili man ito makalakaw. Kinahang na makita ang ako sa Ayisa, lo. Ay, tuod. Kaslunon naman dyan mo. Dili mahimo nga mawa lang siya og kalit sa akong kinabuhi, lo. Unsa man dong? Gugma na yun na ang nagtukmod ni mo aron pakaslan si Ayesa. Oh. Oh, lo. Ha? Pangitaon ko yun si Ayisa, lo. Sige, lo. Mabalik na ko sa bahay. Doon na pa ko itawagan. Ay, salamat. May balik niyo sa ag. Ay, musunod ako ni mo, dong Hans! Ay, salamat. Ngumila ko ni si Kuya Hans. Gino, salamat ka nakita na yun ako si Iyas. Pero dili lang una ko magpakita niya. Ang importante, nga nahibaw ko kung hain siya. Ay, agoy, mo andar pa baka ning akong cellphone. Pastilan, oy, naunsam gitaw ni utok ni Mang Claire, oy. Mura naman nagpaingon pagkatuyok. Ay, hala! Ay, salamat! Salamat kami, andar pagitaw ng akong cellphone. Magkakontakay pag yun ay mini ayisaan eh. Ala, doon naman dayo'y cooler. Hello! Naibaw na ka kung hain sa Ayisa ng ason? Sir Hans, uy, wapag yung taon, sir. Pero, naku i-report din mo, sir. Usa man na? Kanang mura magnabughat ang utok ining Ma'am Claire, oy. Usa? Grabe na makadaog pangisog. Ako ra ba iyang pahungawan? Ikaw na bahala diyan nang. Yes, sir. Timanin lang ginanang. Kung manawag si Ayisa, ayaw gisay lungi sa pagpangutana kung asa siya. Oy, Dongken. Naginuktok magod ka din hisluyo. Nang Marta, may importante kong nadiskubrihan ng Ay, unsa man na. naa si Ayesa sa payag ni Lulusam. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!